Ay gagod. Dili uwaw nga di ka maugmat kay daghan kay hindi ka maugmat. Ang klaro kay gamay rag ka mauugmat. Kay dili pwede bright tanan sa math. So ang gamay kag score ayaw ka uwaw nga. Ang akong gusto pa ning kamot sunod. Mas may panihanggon ka nga 0 mo score lagi kaysa ningon kag 4 nya dili dito mo ang score. Way lang may bright kintay ka pero tikasan di ay. Di man uwaw kung di ka kamao. Kabaw mo kung dili ka kamao man ay trabaho na ko tudluan mo. Aron makamao ka, ayaw ka guol kung naglibog ka. Reklamo, sir, wao ka sabot. Kay ma atong iklase. Ayaw ka uwaw kung di ka kamao. Ayaw pa kunahuna. Ay mo classmate, din labugo na siya ray. Nangutana. Sultian di ka. Kung mangutana ka, ako sa imong pangutana, parehas imong classmate. Wala siya nitingog. Kay siya na uwaw, ikaw wa. Ikaw mauwaw kang matingog. Hantod mo graduate ka. Di yung ka makamao. Kay nauwaw man ka mangutana. Modo mong tindahan niya, mag-uwaw mo, makapalit ka mo. Di. Nindot nang mauwaw ha, wako niyo na ayaw ka uwaw. Ang mauwaw ka durang na isa ha. Antod wa kay sa ayaw ka uwaw. Sa day mangutana? Tabaga ko na kong tarong, sala ba ang mangutana? Dili, nga anong mauwaw man ka. Pero kung nakasa ka, kauwaw na lang daan. Kay nakasa man ka. Pero antod wa mo isa, ayaw ka uwaw. Kung naglibog mo na natural. Dili kay antod mo graduate na lang ka, di yung ka mangutana, imbis ganahan ta ka makat-on. Ang ganahan makat-on, mangutana. Kasabot? Kabantay ba mo na ini answer diri sayop akong gikasaban? Wala. Kay kitang tanan masayop.